Kagahapon human ako pagsaulog og misa sa buntag samtang ako nagpilo sa sutana no diha sa sakristiya. Tayo sa kabata nga biduol og miluhod anang tabernakulo no, nagampo. Namura pa ko og na curious ba muna nga nagpahipi ko o niya akong ipaminaw ang bata nga nagampo. Mingon ang bata, Ginoo, kaluyin taon ako Ginoo. Tagaay ko 100 kay magpaload ko kay na ako'y online class. Ginoo, maluoy taon ka na ako, Ginoo. Iunana ang taong bata, dito ko skilid. Naluoy man ko, muna mikuot ko sa sibot. Pagkuot ako kay 50 namang nakuot. Di akong gihatag sa bata. Nagdoy diyo, pasalamati ang Ginoo. Ako na pong gipaminaw. Yung nagbata, Ginoo, salamat sa imong gihatag nako Ginoo, daghan king salamat Ginoo. Apan Ginoo sa sunod kung mahimo, ayaw ipaagi ni Father, kuhaan man niya katunga. Kasi nga ni Bodoy, undo Father, pastilan gris undo. No? Mga igsoon, igunani ba mo magampo? O igunani kayod unta ang atong pagampo, di ba? Kung magampo kita mga igsoon sa Ginoo, ato dong ipakita, no? Ipadayag ang tumang pagpakiluoy ngadto kaniya no? Atong ipabati sa Dios nga kita nanginahanglan gayud sa iyang panabang aron kita tagaan sa unsay ato gipangayo ngadto sa Ginoo. Tumang pagpakiluoy uban sa pagsalig ug pagtuo kaniya mauna ang formula sa usa ka tinudanay nga pagampo. Usab ka na mga igsuon nahitabo sa atong ebanghelyo karon. Si Bartimeo, usa ka buta, nagpakiluoy, kaluyin taon ako Ginoo. Nangayo siya nga makakita pagbalik, tuod man, tungod siyang pagpakiluoy, uban sa pagtuo, pagsalig sa Dios, naayo ang iyang pagkabuta, o siya nakakita pag-usab. Karong panahon na mga igsoon, asa man ta kita og mga buta. Asam ta kita og mga buta. Nas mga kadalanan, no? Nas daplin sila, nagpakilimos, nangayo sa atong hinabang. Apa na payuban nga itawon naningkamot nga mangidabuhi. Nayuban nga nanghilot, napataw tagabatuan din si Rudy, kilaba mo ana. Wanhi man na diri. Father, nagkita na po tarod, ungisin taon siya, no? Nakita na po tarod mahilot na po ka. Napayuban, naas mga pantalan, di ba? Airport, nanganta nanginabuhi in tao no munang makadayeg kun matawhan na kay uban nato kumplito maunta pero wa manginabuhi kini sila nanginabuhi in tao nagpaabot sa atong mga hug no asa pata kita og laing mga buta siguro mga igsoon kung atong palagman pag-ayo no ang kahulugan niining buta nga gipasabot sa ebanghelyo di na siguro sapayan nga moadto patas mga kadalanan pantalan airport, uban pa, aron makita kita o usay kahulugan ang tinuod nga buta. Mukuha ratag sa amin, atong tanawon, atong pugalingon. No? Nakita usap-usahay diha sa atong kinabuhi. Bisan tuod, sakto ang atong pananaw, apan na ay mga higayon na kita nagpakabuta sa kamatuuran sa kinabuhi. Nagpakabuta kita una sa atong relasyon sa Ginoo. Bisan nakakita kita nga pagpakasala dili gayud maayo, dili sakto apan nganuman nga hangtod karon nagpadayon mga tagihapon ng buhat ni ana. Sa laing bahin usab bisan nakakita kita nga ang pagbuhat ug maayo, pagsimba, pagtabang makalipay sa Ginoo apan nganuman nga dili manato buhaton kini nga maunta kini ang gikinahanglan diha sa usa ka Kristohanong kinabuhi, no? Nagpakabuta sa atong relasyon sa Dios. Kaduha, nagpakabuta kita sa atong relasyon sa atong isikataw. Daghan nato niini ang dili na makakita sa panginahanglan sa uban tungod kay nabuta kita sa bahandi ug dungog. Gani ato pang yatakan no ang dignidad sa atong mga isikataw, ang ilang mga prinsipyo sa kinabuhi tungod kay nabuta kita sa gahom nga kinahanglan gayud makaton o makakuha na po ng gahuma ug ang pinakahadlok ang mahitabo sa tao unsa man mabuta kita sa kamatuoran na kita mga
binuhat lamang sa Dios. Ug dili kita mga Dios, no? Na may daghan to dinhi nga nagpuyo kadaw murag mga Dios, no? Nagpatuyang lang sa pagbuhat sa pagpakasala ug dautan nga daw walay gikahadlukan silang kinabuhi, luyo bisan sa realidad sa kamatayon. May daghan to dinhi nga nagpatuyang lang sa pagbuhat ug dautan nga daw walay gikahadlukan bisan adunay realidad sa kamatayon. Tungod kay nabuta sa kamatuoran, Diyos na ang pagtan-aw sa kinagayang sa iyang kaugalingon. Sayop kay kitang kita mga binuhat lamang sa Ginoo. So mga igsoon, simple kaayo, si Bartimeo mo kinang ehemplo kanatong tanan. Buta sa pananaw, apan abli ang iyang kasing-kasing. Mapabsanon siyang bidawat sa kamatuoran nga kung wala ang Diyos siyang kinabuhi, wala gid siya'y mahimo. Mumanggani si Bartimeo nagpabaga, nagpakiluoy og taman-taman sa Ginoo, kaluy in town ako. So mga igsoon, mao kini unta ang atong buhaton, natong tanan. Kita nga nangabuta sa pagpakasala, samtang ang Dios naghatag pa nato kagayunan, ang kagayunan sa pagbag-o, atong pahimuslan kining hamubo nga higayon sa Ginoo sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Sama ni Bartimeo kitang tanan, moingon kay sa Ginoo, kaluy in town ako.